Hello everyone, welcome back to my channel. Good morning or good evening, kanatong tanan. Ako maghahatag na sir kaninyo og tips para mulambo ang inyong negosyo. Karon, lima kadahon aron mulambo ang inyong negosyo. Diba guys, kini dahon sa mangga. Diba ang dahon sa mangga, kung mamunga na kini, kung imong pagapupuon ang bunga nga hilaw pa, diba, pait or aslom. Pero og imong pagapupuon ang mangga nga hinog na, diba, tamis. Sasama na po kini sa imong negosyo nga og maga tukod kag negosyo, og apurado ka, diba, lisod or pait. Susama ra kini nga dahon sa mangga. Karon, sunod natong buhaton, dahon sa kawayan. Ug inyong pag-aobserbaran sa dahon ang punuan sa kawayan, bisag unos o bagyo nga ma kuan sa kawayan, di jud kini mapukan or dili matumba, dili mo magana magsunod-sunod ra jud ni siya bisan bagyo, di jud ni siya matumba, di pud ni mapukan, magasunod-sunod ra jud ni siya sa hangin. Then sunod ang dahon sa kalabo or oregano. Ang oregano maokay ni paga humot imong negosyo. Humota ra good guys ang oregano, di ba arang humota. Susama ra sad aron ang imong nga negosyo humot, daghan mo sulod ang imong swerte or daghan mo anha sa imong negosyo, daghan mo palit. So, next ang dahon sa talisay. Diba ang dahon sa talisay guys, susama ra sad siya sa imong negosyo. Og pa imong imaginon nga og ang imong negosyo pareha sa talisay. Diba ang talisay daghang mudapo nga langgam mukuha sa bunga sa talisay, daghang mudabo sa imong sa sanga, daghang mo nga mga langgam mo kuha sa iyang bunga. Og bisan og mga tao, mga bata, mao kanay pagakan unsa mga bata kadtong mahiligon kay mura sad kini og mani. Then next the last but not the least, dahon sa laurel mao kanay pagpa matuod nga ang imong negosyo magmalambuon og maga successful ang imong negosyo. Then ang imong pagabuhaton mao kini imo kining anaon, imo kaning puston. Then dili nimo balion ang imong dahon ha anaon, magkuha ka og ribbon nga red jud maoy imong ibangan sa imong pampaswerte, red nga color naon nimo katulo nimo. Then nagkahuman imo kaning paga orasyonan. Then nagkahuman nimo pangalyupo or orasyon imong ibutang sa imong entrada sa pultahan. Ani ni siya guys ha imong angkuan. Lord, ikaw man ang gamhanan sa kalibutan, hatagi ako og maayong blessing sa akong negosyo, or hatagan mo ako sa tanan nga akong ipangayo kanimo. Hinaot paunta nga magmalambuan kaning akong negosyo, Lord.
Salamat Lord nga imo akong gitabangan. Then imo kining ibutang sa pultahan. Until next, thank you. Please subscribe to my channel and stay home. God bless you all.